Naanataan na sa imong point tita, kaso naay gapugong og ga-budget tita maong relax lang diha. Okay? Guys, ang pinakamakaluluoy no, ang mga kabus ni samot kautot, ni samot gigipit, nilaban og batas, nilaban og legal, maoy gigipit sa kasagaran sa batas trapiko bisag asa na mang daginot ang mga dagko nga mga dagkong tubol wa gina nila unsa kay di na sila kayano din hagbunggo ana kay na may gahom ang kwarta karon kaning nahitabo karon sa kalamidad makaluluoy man ang mga tao ilabi na gyud sa mga mulupyo didto dapit sa liluan. Excuse me ha. Ang nahitabo ana grabing pagbaha karong iga 2025 November tong labay nga bagyo. Oh, bagyong Tino. Nasyak ko. Grabe man naman halos naglunop naman dito ah. Og kana konektado na. Ka-familiar mo atong giptukod nga sa liluan. Muna ako ang naobserbaran. Dili ba kato usa sa rason nga nung grabe ang pagbaha sa liluan karon sa nakita man jud nato no sa Hulagway katong asa to sa liluan Lataban State sa liluan ba na siya Lataban State Duros nga na sa barangay Lataban liluan asa man dapita ha doon ra ba na siya sa Yati or Tayod asa man dapita dili kay kusog da sa liluan na ay proyekto din ha na ay proyekto nga kanang nagtabon sa dagkong bahin sa bukid ug yuta diha naupaw ta na awa sa ibabaw dahan kaayo bungtod nga giputol o gi-level o gamay lang nya ang tanom o lasang nga nagsuyop sa tubig uwan awa dili naman na siya pantay nya ang resulta kung kusog ang karing ulan dili na makasuyop ang yuta sa tubig oh na hinungdan nga mudiritso na dito mudahili na sa kabalayan sa mga lumulupyo din ha sa liluon na sa ubos nya ang mga residente dito hintundan dito maano ay nagsakripisyo uban nangamatay mga inosente di pang anod sa baha nya taas ang tubig sa mga isig ka barangay kanang yun ana bitaw dili man nato na isalikway ang ideya sa kanang kalambuan bitaw sa ato ang diri nasod kay na man mga proyekto kunuhay gibutang nato consider nato nga proyekto nila para sa kalambuan nato na may mga business kumbaga ang kaning ang mga gobyerno nga kuan para sa kalambuan no ang pangutana mao jud tawo na apektuhan ang mga tao mga lumulupyo ang mga kabus mo mag-antos taga-ulan na usa ka pangutana na baka na ko ano ang kanang pagkahimua laban na siya gitawag og kanang environmental compliance ug kanang laban na siya watershed management plan kanang nga project ug kanang gimonitor baka na siya sa kuan panggamhanan kana luuya sa mga tao may nagantos kana attorney brigada Juril ang baha lagi ni lagi sa balay sa akong inahan lagi ang refrigerator dito sa kwarto dito na lang gisod sa kwarto ang sa lain nga bahin ang ako ang sa balay sa uyab wala sila gapuyo dito sa pagkakaroon ni evacuate sila sa maungay eskwelahan kay lapok ka karon kasamtangan nga lapok ka karon og wala pa ni hubas ang baha naaragya pa magbuta sila igsoon dito sa ilahang compound grabe